Saan ang motora? Pasakyan mo sa vlogger? Huwag ka maulaw? Huwag ka maulaw? Saan nga po? Oh. Ay langga alis sagot. Ay sa si nako ipakita. Na mga amigo nako. Kani. Kani ba kani? Kakita kani? Kana siya kani. Say paglantaw ni mo ni niya langga. Milo. Ha? Milo. Ha? Oh. Milo, yawa. Sa ngalan ni Milo. Oh, Kani. Maray. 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 Anong maray? Dire. Napay dari. Oh. Ali ba? Para makailaila ka sa ko mga kuan. Oh. ay asno ko suka. Kani nagpaypay. Kani. Sigoy. Say ko na. Sige nga, dili ako ha. Sa ngalan. Bago ka na karon der. Ay dan. Ay panumbag Oh, namang naging ka. Wala akong bagong asawa. Nya mauli nagigab. Alright, Islo. Ano man? Pagsamo ka dili yung lugar ay puro mga gwapo, maglisod og pili. Muli naging ka? Mura man ka mo. Muli naging ka? Muli na. Dalo mo ganyan. Kada kay ato ka. Sa inyo ah. Ano ka? Iya to makati ka. Saan ang motora? Ay pag reklamo pa sa pangmotor. Yawa mo na yan. Ah! Saan ang motora? Pasakyan mo sa vlogger? Huwag ka maulaw? Ay sus pagay. Gaapo ni mong naong lagi. Bagay rawan po sa imo. Kung pasakyan ko na, ana, mapay mag-backline na lang ko. May pa akong paglakaw.